Mga buwak sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, gisaaran ng daan sa mga negosyante alang sa umaabot nga kalag-kalag. Suruyo nato ang Rose Plantation sa Mountain Barangay sa Cebu City, pinaagi ni ining report. Sa sitio Maumawan sa Barangay Babag 2, Dakbayan sa Sugbo na agi anamo ang mga magbubuwak. Usa kanila si Ninita Tabay nga nagatiman sa mga tinanom nga buwak nga giandam na nila alang sa mga suki sa adlaw sa mga minatay. Lakip nini ang lilac, golden ug ang wonder white nga misaka na ang presyo. Kung kaniadto usa ka gatos ang bugkos, karon mi presyo na og 150 pesos ang matag bugkos. Tubuan pa usab kini sa mga komprador o posibleng mumahal pa inig-abot sa adlaw sa kalagkanang. Gipasabot ni Ninita nga mahal ang mga chemicals ug ang abono nga gigamit nila busa ipakang usab nila kini sa presyo sa ilahang baligya. Ang uban wala ka pang tanom maayo kay tungod sa kamahal sa abono. Oo nya. Abono ang pinaka-importante gyud sir sa ang abono man. Kargada na ginasa sa Manila, sa Bohol, to Liti, Iloilo. Sa dili halayo, nahimutang usab ang tanaman sa rosas diin aduna na ng harvest sa mga buwak nini. Apan dili pa di ay kini alang sa kalagkalag sanglit gi-order na kini sa naghuwat nga suki. Suma ni Rega Biana, tagiya sa tanaman sa rosas nga 13,000 kapunuan ang ilang gitanom. Apan dili kaayo maayo ang tubo maong gagmay ang buwak. Gidala niya kami sa iyang mas halapad og dako nga Rose Plantation sa Silingang Barangay sa Sudlon 1 diin makita ang nakadiyang matang sa rosas nga imported ang variety. Kini ang tanaman sa 60,000 kapunuan sa nakadiyang matang sa rosas nga nakatago diri sa kilid sa bukid sa Sitio Murga Barangay Sudlon 1 sa Cebu City. Andam na ni nga mo-supply alang sa pagtimaan sa adlaw sa mga minatay. Ana ay white roses. Anao sa gitawag nga lipstick rose tungod kay tunay puwa ang nakapalibot sa pink petals nini. Anaan say black roses ug ang red Holland rose. Bag-o lang na-harvest ang mga roses apan ang mga PUOs nini ang ilang gipamutos aron dili daling mubukad ug maabtan pa sa kalagkalag. Doon natay enough supply sa kalagkalag. Oo, makaabot na tanan. Ang katong mauna unta og bukad mapugngan para daghan gyud ang makuha sa kalagkalag. Matod ni Ray nga sa pagkakaroon, aduna na mga nag-atang nga negosyante nga mamalit sa ilang mga buwak. Hinuon mamahimo ra mo ambit kung adunay gustong mohangyo apan dili na paabton sa adlaw nga gagamitan niini. Ang diri sa punuan o dito sa Prida maoran sa presyo kanang nasa 60 to 50 to 60 pesos. Ilang kumpra diri sa imo pila? Ako may mo sale dito. Kung naay saag diri tingali og masayo-sayo lang pagka ngari, di pa ma-booking ang mga kuha natong rose, makapaambit patap. Gipaniguro nila nga reasonable ra ang presyo nga maabot sa mga tao ilabi na nga ginahanglan kini sa mga taong mudagsa sa masamaang sa adlaw sa mga minatay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.